Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, avid listeners of this program, magpasalamat o dako kayo ang atong pasalamat sa Dios nga sa dihang atong gipresentar ang mga tudling sa Biblia nga mupamatuod nga dili dautan ang paghimo og mga larawan og mga ribulto sa insaktong tumong. No, magpasalamat ta kay ubay-ubay nga mga tudling sa Biblia atong gihimong pamatuod nga dili dautan ang paghimo og mga larawan og mga ribulto sa insakto nga tumong kay naara man gud ni no sa tumong. Sa ato nang naingon sa miagi sa mga tulumanon nato nga naghisgot aning timaha mahitungod sa larawan naara din as tumong. Dautan ang paghimog larawan basta isipon o huna-hunaon nato nga maunay Dios. Kanang atong tuhuan ng usa ka butang nga Dios unya dili tinuod Dios. Sama ng larawan ug ribulto. So kung naana sa atong hunahuna maunay naa sa atong hunahuna, no? Dautan na, sala na. Pero kung ang paghimo og mga larawan, ribulto, basta dili lang isipon nga Dios, sa to pa, sakto lang ang tumong, wala na idili sa Biblia, no? Sama atong mabasa na to sa Exodo Kapitulo 25, 17 nga to sa 22 nga si Moises gipahimo og larawan sa kiruben, no? Duha sa masig kakilid ni adtong arkas kasabutan kun Old Ark of the Covenant. Kanya gihulagway usab sa Ezekiel 41 tudling 17 ngatos 20 nga ang templo sa Dios, no, gihulagway pinaagig panan-awon nga duna gyud larawan sa kiruben, giklaro nga naa gyud dagway sa tao, naa pagalis dagway sa kaliyon, no. Ezekiel 41 tudling 17 ngatos 20. O kung atong basahon ang Exodo Kapitulo 35, versikulo 30 ngadto 35, naa diha mabasa na to sa mga tudling, no? Usbo na to Exodo 35 tudling 30 ngadto 35 nga kana di ay kaalam sa paghimo bisan unsa o kung kanang art sa paghimo og larawan, pagkulit, pagdibuho, kana di ay kaalama gikan na sa Dios, dili na gikan sa demonyo, dili na gikan sa yawa. Mao na nga kung kaalam na nga gikan sa Dios, ato ginang gamiton. Kinaapos pinadayag nga ipagamit jud ang kaalam, di ba? So no, usbo na ko Exodo 35 tudling 30 ngadto 35. Ang kaalam sa paghimog ribultog mga larawan, kaalam na nga gikan sa Dios. So dili gyud dautan ang paghimog larawan o ribulto. Sa ako nang giingon, basta sakto lang ang tumong. Pero kung ipaka-Dios, di na po na maayo, no? Kaya klaro magitos versikulo 3 sa Exodo 20, ayaw ka mo pagbato ng laing Diyos, gawas ka nako. And then ako pang ipaapas, kini recap ni gamay, no? Ay hata mo panahayon dito gyud sa kana na lang problema. Problema na lang mahitungod aning larawan kana ra magyong yukbo, no? Katong sa Numeros 21:4 ngadto sa 9, no? Numeros 21:4 ngadto sa 9,
nga si Moises gisugo sa Dios sa pagpahimo og larawan sa bitin nga tumbaga. Ang Dios mo'y nagsugo niya sa pagpahimo sa maong larawan sa bitin, no? Pero sa dihang gipaka-Diyos na sa mga tao, nasuko ra pod ang Dios mo na gipaguba, no? Naana mabasa sa 2 Hari 18:4, no? 2 Hari 18:4, sa dihang gipaka-Diyos sa mga tao katong larawan sa bitin nga gihimo nila nga ang Dios gyud mo ay gasugo. Sa dihang ilan ang gipaka-Diyos, suko na pod ang Dios gipaguba ra pod. Sa ato pa masabtan nato, dili dautan ang paghimo basta sakto lagi ang tumong. Pero kung ipaka-Diyos na, suko ng Dios ana. Mo na issues larawan. Mo na issues larawan. Dili dautan ang paghimo kay ang Dios man gali may gasugo ni Moises paghimo ni atong larawan sa bitin, no? Números 21:4-9. Pero wala mag-ingon ang Dios nga, Moises, kining larawan sa bitin nga akong ipahimo nimo, himuan ninyo ning Dios ha? O ilhan ninyo nga Dios na? Wala mo ingon ng Dios ana. Natural, nganong mo ingon man pud siya ana nga usara may Dios, siya raman, no? Unya, kung atong tuhuan nga kanang larawan, katong larawan sa bitin, isipon to nila ni Moises nga Dios, nasupak na po na sa sugo sa Dios nga nag-ingon siya ayaw pagbato og laing Dios gawas kanako. So purely ego ra gyud gapahimo ang Dios, pero wala siya maingon nga ipaka-Dios na. Pero sa dihang gipaka-Dios na sa mga tao, mga Israelitas, gipaguba ra po niya. Asa mabasa 2 Hari 18:4, sa ato pa ang dakong leksyon nga dili daw tanang paghimo kay ang Dios may gasugo. Pero kung sinayupo na paggamit, ipaka-Diyos na, mo na'y dautan. Sama rin yun na sa kwarta. Ang kwarta maayo kung gamiton sa insakto, pero kung ipaka-Diyos na, mo na po na'y dilimayo. Dayon pangutana, ang simbahang Katoliko, gatudlo ba nga kanang larawan isipon nga Diyos? Wala, oy. Wala. Wala'y pagtulon ang Katoliko nga ang larawan isipon nga Diyos. Sa ato padili na Diyos atong mga larawan. O wala pa'y mabasa sa Biblia nga kanang larawan nato sa mga santos, mga balaang tao, Diyos na. O ang mabasa sa Biblia, kadturang sama sa larawan ni Baal, Mercure, Diana, Astaroth, maura to'y mga Diyos. Kaya gituhuan man to sa mga tao ni adto nga mga Diyos niya, di man tinuod mo ng Diyos. O na nga kining akusasyon sa atong mga igsuon nga nahimulag nga kana kuno atong mga larawan Diyos, ilara ng hunahuna. Wala na sa Biblia. Kaya ang mga ehemplo nga mabasa na to sa Biblia nga mga Diyos, maura to, Baal, Mercure, Diana, Astaroth. Pero kanang larawan ni sa mga santos sama ni larawan ni Santa Maria, San Vicente, San Anthony, uban pang mga larawan na to, wag gitay mabasa sa sulod sa Biblia nga mga Diyos na. Nahinumdum lang ko sa ako bang higala nga dili Katoliko. Pero blood, klaro man na sa Deuteronomio 4:16, 15:16 nga bisan sa dagway sa lalaki o babae dili gyud ipahimo. Ako siyang giingnan, okay, unsa may but pasabot ana. Ako siyang giingnan nga, sakto ka. Basta ipaka-Diyos, no? Kung hunaon na to nga maghimo tag larawan sa ka babae o lalaki ba niya ang tumong na to himuon na tong Dios, sala na dautan na idolatry na. Pero maghimo kag larawan sa lalaki o babae basta di lang nimo ipaka-Diyos. No, kung nahinumdo mo, kung nakapaminaw mo sa atong tema gali nga naghisgot tag mga katuyuan nga no maghimo tag larawan katubang sakto nga katuyuan, no, samaan ng dayan-dayan, no, o kanang pagpasidungog sa angay pasidunggan mo nang muhimo ta og ribulto larawan sama ni Rizal nga ato siyang gipasidunggan isip bayani sa atong nasod, gamayng nasod nga Pilipinas. Usa sa atong gihimo nga pagpasidungog niya, gihimuan nato sa monumento di as plaza. Pero wala nato isipa nga Dios siya, di ba? Yun ana. Dayon sa Biblia pod kanang mga butang nga adunay kalambigitan sa taas, no, sa langit, no, sama sa mga anghel. O gipahimo man na sa Dios ngadto ni Moises nga nagpasabot nga nagsimbolo sa presensya sa Dios kanang mga balaang larawan.
no, Exodo 25:17-22. So sa sakto nga tumong sa paghimog larawan wala idili. Pero kung ipaka-Dios, madagway mas lalaki basta ipaka-Dios di na gyud na maayo. Mo na ako tong giingon nga way problema. Dagway lalaki sa babae basta sakto lang ang tumong. Pero kung sayop na ang tumong, gidili na na. Unya wa gyud pagtulunan ang Katoliko nga ipaka-Dios ng larawan. Magpasalamat ang mga igsuon kaysa dihang ang mga tudling sa Biblia gipresentar nato karon duna nay kausaban ang mga reaksyon sa mga igsuon natong nahimulag kun dili mga Katoliko. Kay sa ako ng eksperyensya isip Catholic Faith Apologist o Catholic Faith Defender, sa dihang makaengkwentro ta og mga discussion, mga debate o mga informal discussion ba o ma-formal man, no? Ang ilang argumento ron na usab ingon sila nga brad dili man misupak og larawan o ribulto. Gani kaming mga Iglesia ni Cristo na mi ribulto ni Felix Manalo, no? Ni kapatid na Felix Manalo nasa central office namo. Dili dautan paghimog monumento. Basta dili lang kunuludhan, dili lang simbahon, dili lang yukbuan. So dako kay itang pasalamat bisag napatay panagsumpaki sa tibuok nga pagsabot mahitungod sa larawan, pero doon na nay alibyo mo na nga mura na ni siya og kanang good sign na ni. Good sign kay ang ilang theology ron, no? Medyo dunay pag-improve, no? Sa una, no? Kasagaran yung mo atake sa Katoliko, moingon jud ang anong himo mong larawan nga gidili man sa Biblia. Sa dihang ato nang gipaliwanag, gisupultaan nag mga teksto, moingon na po sila nga di mi supak larawan, supak lami kung ludhan o yukbuan o simbahon. So ang problema na lang ron dili ang pagbuhat. Ang problema na lang ron, ang ergo na lang ron, ang debatehonon na lang, kining mahitungod sa pagyukbo o mahitungod sa pagsimba, no? Nga karon unsay pagtulunan sa Katoliko mahitungod anang yukbo o mahitungod anang pagsimba? Tanan bang pagsimba pagpakadiyos o tanan bang pagluhod pagpakadiyos? O napay laing termino, tanan bang pag-alagad pagpakadiyos? Kay na may giingon di as Biblia nga sa Dios ka lamang mag-alagad. Yang anong kamo mga Katoliko alagad mo sa mga larawan? Atong sayron diri sa atong tulumanon karon, unsa gyud ng pag-alagad? Usa ra ba kabuk pasabot ana? Kana arang pag-alagad ingon nga Dios. Nainumdum lang ko nga sa usa ka membros Iglesia ni Cristo nga akong nahibalag, no? Inigsuon nga discussion na mo sa plaza. Ingon lagi siya gikutlo niya tong teksto nga di ba klaro man na sa Biblia? Brad, veritas nga sa Dios ka lamang mag-alagad. Kamo, alagad mo anang mga larawan sama sa larawan ninyo ni Mama Mary ninyo. Anang mga larawan sa mga santos. So nakasala mo, nakalapas mo anang gingon sa Biblia nga sa Dios ka lamang mag-alagad. Ako siyang giingnan, maghinay sa ta. Di ba dia bisag mga pulong nato, bisag sa in English o bisan bag mabisaya man, na ay mga pulong biya nga naghupot og dili kay usa lang ang kahulugan. Una ay mga pulong nga mahimong tulo ang application. Ang pagpasabot lain-lain. Sama ng, for example, ka ng resume. Maura sa spelling po sa resume. Pero lahi-lahi o pagpasabot. Di ba? Kana pong pag-alagad, dili na to sabton nga tanang pag-alagad ingon nga Diyos. Kaya na may pag-alagad, kana ding mo alagad ka sa imong lola o sa imo bang inahan nga taas nag-edad. Kay kinahanglan na gyud alagharan kay tungod sa edad nga taas na nga maglimot-limot na. Ikaw nga anak ko, ikaw nga okay pagkaglawas, kinahanglan alagharan na to pinagis pagtabang. Sa iyang sitwasyon na ron nga nagkinahanglan si mong panabang, alagad man na. Pero kanang klasyas pag-alaga dili na pagpakadiyos. Igo lang na nga pagpakita sa atong pagmahal sa atong lola ba o sa ato bang ginikanan. Pero dili na pag-alagad ingon nga Dios. Kanang pag-ingon diya sa Biblia nga
sa Dios ka lamang mag-alagad, but pasabot katong pag-alagad ingon nga Dios. Kanang pag-alagad ingon nga Dios, iya ra gyud na sa Dios. Pero wala na magpasabot nga dili na lang ta kaalagad sa uban sa angay rapod nila. Parehas ra gyud na. Sa mga gibasihan natong tudling sa Biblia ana for example, diha na to na gibase kanang atong argumentos Katoliko, explanation natos Katoliko. Diha na to na gibase sa katubaling gipamulong ni Kristo. Nag-ingon siya nga, ihatag ang sa emperador ang iya sa emperador, o ihatag usab ang iya sa Dios. Ang iya sa Dios, iya sa Dios. Ang iya sa emperador, iya pud sa emperador. Dili na parehas ha? Kung ato nang sabton sa ato pa, kung naay yukbo o pag-alagad nga iya sa Dios, iya ra gyud to. Pero naapoy iya sa emperador, sa ato pa naapoy iya sa tao. Lahi po to. Di na to na iparihas, no? Kay kung iparihas na to ang atong pag-alagad sa, for example, kung naata sa panahon nga na ay mga imperyo na emperador, mga sundao ta o mga sakop ta. Kung alagaran nato ang atong emperador, isip emperador. Diri sa atong katilingban pananglit, no? Na naatay presidente. Mupailalom ta sa pagmando sa atong presidente o nialagad sa atong presidente, isip presidente lang sa nasod. Pero lahi na ang atong pag-alagad nga iya sa Dios, kinalabuan na kay Dios God. Pero kung ang atong presidente o ang emperador, ang atong pag-alagad nila ingon na nga Dios, akana mo'y lahi na po ng istorya. Kay ang sa emperador, ang sa Dios pod, o gunsay angay niya. Dili gyud nato na iparehas. Mo bitaw nga sa pagtulon ang Katoliko, kanang yukbo o pag-alagad o gi-qualify na, gibahin na siya sa tulo. O ang general gyud nga pagbahin duhara, kanang gitawag na tog latria o kanang dulya. Unsa man ang dulya, yukbo o pagsimba nga veneration ang bot pasabot ana sa in English, pagtahod. Ubos-ubos lang na siya sa superlative degree pa na high. Dayon kanang ikaduha mo na kinatasan, kanang gitawag na to sa Griego og latria, worship o yukbo o pag-alagad nga iya lamang sa Dios. Muna gitawag na to sa Griego og latria, supreme worship that can be given only to God. Sa Dios ra gyud na, mga igsuon. Unya, mao lagi sa superlative degree, di ba? Gitudluan man ta na sa English na to nga subject sa eskwelahan. Kanang superlative degree, high, higher, highest. Di ba tupong bago ng high, higher, highest dili oy. Kanang high, taas lagi kay high good. Pero dili siya katupong sa higher, mas taas tong higher. Kanang higher pod nga ni taas sa high, dili po siya katupong sa highest, kay katong highest kinatasan man to, mga igsoon. High, higher, highest, tupong ba na? Dili. Mas taas ang highest, sunod ang higher, ubos lang ang high. So, kanang atong yukbo o pag-alagad, bisan pagali gamito na to ng termino nga simba para sa mga santos, o bisan pagali sa kanang pagtahod nato sa atong mga lideres atong gobyerno, pwede po natong iusa na diha. Kinahanglan man pud tahuron sila. Unya na ako rang ihatag ang mga tudling aniron, mga igsoon. Unahon sa nako ang explanation, ayha ang support nga bersikulo. Ang unahon nako ang essence ba, no? Ayha ang support. Mao na, mga igsoon. Unya kining atong pagyukbo o pagtahod nga ubos-ubos, no, para sa mga santos, mga inilang tao, bisan pagali sa mga larawan, no? Naay gipataas-taas na to, no? Kanang veneration naay gipalabaw na to jutay. Kanang gitawag nato sa Griego og hyperdulia, no? Kini nilabaw ni siya sa dulya, pero dili ni siya kalabaw sa latria, kay katong latria nga simba o pag-alagad sa Dios ra gyud to. Mo bitaw nawa sa Griego inani, dulia para sa mga santos o sa uban pa nga angay tahuron. Dayon ang taas-taas ana, bali sa in English pa higher,
Gitawag na to sa Grego og hyperdulia. Hyperdulia, meaning nitaas lang sa dulya. Kaya ang dulya mo man tong high, no? Yukbo o simba para sa mga santos. Hyperdulia, nitaas lang sa dulya. Kinsa may atong halaran, ana? Sumalas pagtuong Katoliko si Mama Mary, no? Atong inahan kaysa kinigong atong katilingban nga gingharian sa Dios kung ato gining ayuhon jug tuon ba ang sumadas kwintas gid aning pagtulon ang Kristyanismo kay gitagaan man gud taniyang inahan, no? Unang usana sa nakapa-dasig na kus Katoliko kay Katoliko ra man giganud nanudloan o katubang dili kaayo klaro sa Biblia, giklaro diya sa apostolic tradition, no? Nga kita gitagaan gyud tag inahan kay pamilya man gud naging harian sa Dios. Ug moing gitag pamilya na ay amahan, napoy inahan, o napoy mga anak, di ba? Unya para makumpleto gitagaan tag inahan mo nas Mama Mary. At ang ilang ninyo ang kanabang discussion na to about Mama Mary pod nganong giila na to siyang nanay sa kanibang pamilya sa Dios. Pero lahi biya ang pagkananay ni Santa Maria, o kung ikumpara pod sa Dios, no? Lahi kay dili man Dios si Santa Maria, di ba? Dili Dios si Santa Maria. Pero di sa nato na isgutan, no? Ako lang i-plaster ninyo nga ngano si Santa Maria ang atong pagtahod niya, o pagsimba niya, ipataas na to daliwala sa dulya o kanang sa veneration na to pagtahod sa mga santos kay inahan. Siyempre des pamilya, di ba, ang hierarchy sa pamilya, ang kinatasan mao ang amahan, sunod ang inahan, then sunod na din ang anak. So si Santa Maria inahan man nato, mao na nga ipataas po nato siya taliwala na to, no? Mao na hyperdulia, no? Sa in English ana special veneration. Pero kanang atong gihalad ni Santa Maria nga yukbo, dili na siya mutupong adtong latria kay katong latria para ra gyud sa Dios. Para ra gyud sa Dios, mga igsoon. So mao na nga kitang mga Katoliko, kining atong yukbo para ni Santa Maria, para sa mga santos, dili na siya pagpakadiyos. Kay wala man nato na gitupong. Kay dili man tupong ng highest, mas labaw man gyud tong highest. Pero diri na pud taron murag ma-burden pananglit kung ang mga apologists, kung mga defenders, mga dili Katoliko, maingon sila nga veritas. Gama-gama raman ninyo sa Katoliko. Wala man sa Biblia. Wa may mabasa sulod sa Biblia nga dulia, hyperdulia o latria. Okay, atong admitahon, no? Kay tinuod man bud, dili man gud tanang mga litra sa atong panahon karon nga gigamit nato naa gyud sa una o naa sa Biblia. Bisan gali mga dili Katoliko, aminado ba na admitado man sila nga naay mga terminology nga gigamit na turon nga wala pa gyud sa una. Pero nganong gigamit man nato? Di ba? Ang mga terminologies kung maggama-gama man ta, mag-invento man tag mga termino, ang pangutana gidid-an ba ta sa Dios ana? Para sa kanang God, Dios. O kana gyud nga termino, kung base kasi original kraan, dili man gyud na God, Elohe o Elohim sa Hebro. Then rin na ka sa Grego, Theos. Dunay usab, pero maora ang but ipasabot, di ba? Para sa ng Trinity. Ang Trinity di ka kabasad sa sulod sa Biblia. Pero nganong nituo man tag Trinity, no dili noon tanan. Nganong nituo man tag Trinity nga ang Dios naa sa tulo ka persona, dili tungod sa pulong o termino nga Trinity. Nituo ta tungod sa gipasabot, unsa man nabot pasabot anang Trinity. Nga ang Dios anaa sa tulo ka persona, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Mutuo ba ta nga Amahan, Anak, Espiritu Santo? Kung mutuo ta, bot pasabot naa na sa Biblia. Dili ang termino, kundi ang gipasabot sa termino. Kay kung moingon ka nga, di ta mo tuog Trinity, kay dili mabasa ang litras Biblia, well,
Pero ang gipasabot ana to mas Biblia. Mut ba ipasabot nga wala ka mo tuo ato. Kay ang gipasabot to mao man to. Mahimong di ka mo tuo sa termino, ang gipasabot lang mo ituho eh. Pero ang pangutana, gidid-an ba ta paggama og termino? Kunya, kanang pag-ingon ninyo veritas nga inyong gipalahi-lahi. Naaba na'y klaro nga pagpadayag sa Biblia nga lahi-lahi ng yukboa. Well, diskubriho na to. Kay dili man yun na parehas. Kay kung muingong ka nga tanang yukbo pagpakadiyos, mo nang gidili yun na. Kung muyukbo tag santos, yang anong naamay mga tudling lagi diri sa Biblia nga yukbo pero dili pagpakadiyos. So kung dili na siya parehas, kinahanglan mag-invento ta og ngalan ana para sayon tun-an. Kay kung parehason ra nato ang termino, malibog mga tao. Parehas gud anang pulong nga simba o worship o kung tun-an nato ning Biblia, lain-lain biya ang emphasis o paghatag og kahulugan ana. Diskubrihan ninyo mga igsoon. Ayuhan ninyo paminaw ni atong tulumanon kay atong ihatag ninyo ang prueba nga kana galing terminong simba pwede nimo na i-apply sa Dios. Nga kanang latria, kinatasan, pero pwede po na nimo i-apply. Bisan pagani sa tao. But pasabot, pwede masimba ang tao, pero lahi ang iyang pagpasabot. Tagaan mo na akong example. Dagan da dito sa Daniel. Daniel 2:46 nga 2:47. Daniel 2:46-47, no? Dito ta sa Maayong Balita Biblia, bisan sa King James mo gyapon. Ingon diri, unya si Hari Nabucodonosor mihapa sa yuta og misimba kang Daniel. Og misugo nga halaran siya insenso. Miingon si Hari, miingon ang Hari kang Daniel, matuod gayod nga ang imong Dios mao ang Dios sa tanang Dios. O Ginoo siya sa mga hari o tigpadayag sa mga tinago. Kay nakahimo ka man sa pagsaysay ni ining maong tinago. O dinhi, klaro kayo nga giyukbuan o gisimba si Daniel. Kinsa may niyukbo o nisimba ka Daniel? Ang si Hari Nabucodonosor. O, nya, ang pangutana, kinibang klasiyas pagsimba? Mao ni katong gihinganlan nato sa Griego og latria o simba nga alang lamang sa Dios dili. Ano man? Kay kining simba dinhi, maklaro man nato nga although gisimba ni Nabucodonosor si Daniel, wa man siya magtuo nga si Daniel Dios. Unsa may prueba? Giingon diri sa unahan. Miingon ang Hari kang Daniel, matuod gayod nga ang imong Dios mao ang Dios sa tanang Dios. So, ang giila ni Nabucodonosor nga tinuod nga Dios, ang Dios ni Daniel, dili si Daniel mismo. Di ba? Klaro, giingon diri o. Miingon ang Hari ang Daniel, matuod gayod nga ang imong Dios, wala siya moingon nga, ikaw Daniel mao ang Dios. Wala siya moingon. Ang giingon ni Nabucodonosor diri, ikaw Daniel, miingon ang Hari kang Daniel, matuod gayod Daniel nga ang imong Dios, dili ikaw Dios ha. Ang imong Dios mao ang Dios sa tanang Dios. Sa ato pa kining pagsimba ni Hari Nabucodonosor ni Daniel dili ni pagpakadiyos. So nganlan nato ni saglaing termino. Kay kung nganlan po nato ni Griego og latria, namutupong naman sa Dios. So mo na nganlan nato ni kay di man ni parehas ato ning iubos-ubos kay dili man Dios si Daniel. Mo ni gihinganlan ni Katoliko og dulyah. Ubos-ubos. Lainan natog termino dili man wa man tay mabasa sa Biblia nga gidid anta maggama og termino. Kana lang atong mga English words. Wala man ta giingnan sa Biblia. Wa man ta giingnan sa Dios nga i-translate ninyo nag-English, i-translate ninyo nag-Bisaya. Wa po ta niya did So kung ang Katoliko ni gama og termino samaan ng latria, hyperdulia og dulia, wala ta did anas Ginoo. Of course, basta ang gipasabot pud ana maayo ra pod. Maayo man pod usagoy dautan anang gi-qualify na gipalahi ng simba para sa tao o lagi palahi ng simba nga para sa inahan o hyperdulia kay mas labaw man ng inahan kaysa anak. Pero ipalahi tong iya sa Dios kay kinatasan man to, highest man to. Usa man day dautan ana. Gani ka ambi nimo ang
ang nakaayo aning gihimos Katoliko nga gitagaan og mga termino, nag-imbento og mga termino para sa yun tunan, para dili maglibog ang mga tao. Kay kung usahon ra, latria ra man, malibog na, makalibog ang pagtulunan kay kanang kung simba nga iya sa Dios, iya ra gyud na sa Dios, dili na pwede ihatag ni mos tao. Mao bitaw to nga gatong sa buhat Jes 25 ngadto 26 nga sa dihang si Cornelio wala pa gyud siya masayod ba sa tibuok pagtulon ang Kristiyano. Wa pa siya masayod kay ang iyang na master, iyang nahibawan kato pa mang daang pagtulunan katong sa Jewish religion. Pero sa Bag-ong Testamento God, Christianity naman unya do na may kalainan ang Christianity ikumpara sa Jewish religion. Unya diha agud sa background anang Acts of the Apostles kanang libros mga buhat. Basahan ra ninyo ng libros mga buhat nga naay mga tao diha nga gahuna-huna nga ang mga apostoles kuno mga Diyos murag mga Diyos na naog gikas langit. Kay nga naman kay agis mga milagro nga ilang nakita. Agis milagro na gunahuna naman din ang mga tao uban dili noon tanan ha. Naa na may gahuna-huna nga, uy mga Diyos ni naog gikas langit kinagmilagro. Dili na pwede, no? Sayop na kung mao na ilang hunahuna. So, usa po na sa ni Santok, posible sa hunahuna ni Pedro nga kinis Cornelio, na ani nahibaw-an nga parehas ato kinaman yung mga tao dito, background diya sa Acts of the Apostles, mao na ilang hunahuna. Dayon, na posible sa hunahuna ni Pedro nga kadtong pagyukbo ni Cornelio ngadto niya, yukbo to nga taas kinatasan nga kanang gitawag Grego og latria, supreme worship that can be given only to God. Siyempre kung mao nay presumption ni Pedro nga uy mao ni yukbo ni Cornelio nako, kinahanglan badlungon yun ako sa Cornelio kay dili man ko Dios. Mo to nga gibadlong ni Pedro si Cornelio kadtong iyang yukbo o kadtong iyang simba ngadto ni Pedro tungod kay ang presumption, ang interpretation ni Pedro sa yukbo ni Cornelio pagpakadiyos. So mo nang gibadlong pananglit kong kadtong yukbo ni Cornelio ang iyang but pasabot tahod lang o veneration lang. Kung mao po na naaso na huna ni Pedro, natural dili gyud na badlongon ni Pedro. Pero kay gibadlong man nagpasabot nga kadtong yukbo ni Cornelio o simba ni Cornelio ngadto niya kinatasan taas to highest, mo nang gibadlong gyud siya ni Pedro. Mo man gunay gamiton sa mga kadaghang kong naengkwentro og mga debate nga kanang informal lang sa Madias Plaza. Mo na ilang gamiton buhat 25 mo ba to? Yes, 25 26 nga moingon sila veritas. Tanawa daw si Cornelio gibadlong man ni Pedro sa dihang giyukbuan ni Cornelius Pedro. Ako silang giingnan nga tinuod kay ang sabot ni Pedro diha sa yukbo ni Cornelio, yukbo man nga kadtong para lang sa Dios. Mao na nga bisag ako badlongon gyud ako sa Cornelio kay kanang klasya sa yukbo iya ra man na sa Dios. Diyan ako dayang gisumpayan. Pero na ako'y pamatuod nga naay yukbo ngadto sa apostol nga dili pagpakadiyos. Nya walay pagbadlong nga gihimo. Niingon siya, niingon tong akong giistoryahan ana, niingon siya nga unsa mang sitasa veritas ang imong masuporta ana nga naay yukbo nga para sa mga apostoles nga dili pagpakadiyos. Okay, ato ta dagan ta sa buhat 16, 29 ug 30. Okay, buhat kapitulo 16 bersikulo 29 ug 30. Basahan ninyo inyong Biblia mga igsoon kamo mga naminaw. Buhat 16 29 ngadto sa 30. Ang tinugyanan sa karsel nangayog suga. Unya misulod siya nga nagdagan ug miluhod nga nagkurog sa tiilan ni Pablo ug ni Silas. Wa akong usbon na. Then ilahos na ko sa 30, buhat 16, 29 ug 30. Ang tinugyanan sa karsel nangayog suga. Unya misulod siya nga nagdagan ug miluhod nga nagkurog sa tiilan ni Pablo ug ni Silas, no? Ang tinugyanan sa karsel niluhod o niyukbo. O sa laing termino simba, no? Miluhod nga nagkurog sa tiilan ni Pablo og ni Silas. Si Pablo og si Silas giyukbuan.
Pero ang pangutana, kining pagyukbo latria ba ni? O yukbo ba ni nga para sa Dios? Dili. Nga naman kay kung yukbo ni nga para sa Dios, trabaho o katungdanan ni Pablo og ni Silas ang pagkorek, ang pagbadlong ni adtong tinugyanan sa karsel kay dili man sila Dios. Pero kung atong ilahos pagbasa, wala gyud pagbadlong nga nahitabo dire. Wala gyud badlungan ni Pablo og ni Silas kadtong pagluhod o pagyukbo sa tinugyanan sa karsel ngadto nilang duha. Sa ato pa, mao ni prueba nato nga lig-on kay sa Biblia nga dili tanang pagluhod pagpakadios. Kay naa di ay pagtahod lang nga kanang giinganlan nato na sa Grego og dulia, dayon sa in English sa Grego dulia lagi, dayon sa in English veneration. Kadtong kang Mama Mary gipataas na to jutay. Sa Grego hyperdulia, then sa in English special veneration. Pero katong sa Dios kinatasan latria, latria, supreme worship para ra gyud sa Dios. Okay, kung basahon nato diri sa 30, wa man gyud pagbadlong nga nahitabo. Giingon diri, unya sila gipagawas niya o gipangutana, "Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas?" Bisan pag ilahos og basa, wala gyud badlongan ni Pablo og ni Silas kadtong tinugyanan sa karsel nga miyukbo ngadto nilang duha. Okay, kung sayop patong pagyukbo tinugyanan sa karsel ngadto nilang duha, badlongon yun ni Pablo og ni Silas. Sama ni Pedro nga iyang gibadlos Cornelio nga sa dihang nasabta niya nga katong yukbo ni Cornelio ngadto niya pagpakadios manang gibadlong yun. Sama po natong sa Lucas ba nga gikoreksyonan ni Kristo katong mga tao nga naghuna-huna nga daw nakakita kuno silang espiritu o multo. Unang giingnan silang Kristo nga, "Uy, kining inyong nakita nako dili ni ang Dios sa kahimtang o espiritu, kay ang espiritu sa kahimtang o ang pagka-Dios nako di mo kakita. Walay unod ug bukog." Ang inyong nakita aron ang glorified na nga pagkatao ni Kristo. Ang pagkatao ni Kristo kay nagpagkatao man to siya, naadyoy unod ug bukog. Natural, inyo man kung nakita, kining inyong nakita ang akong tao nga kahimtang. Adunay unod ug bukog. Kay kung multo o espiritu, di mong kita nako. Okay, ang espiritu nga Dios naa sa Juan 4:24, wa may unod og bukog. Okay, lahi man ang kinaiyas pagkatao o kinaiyas pagka-Dios. Pero ang Iglesia ni Kristo ani mga ministro nila lahion lang sabot, mao man nilang argumento nga dili Dios si Kristo kay si Kristo na may unod og bukog. Then ang Dios wala man, so dili gyud kuno Dios si Kristo. Wrong logic, wrong reasoning man. Kay kung atong tubayan ilang argumento, sa ato pa ang pagka-Diyos ni Kristo o pagkatao, usara di ay dili dili parehas ang kinaiyas pagkatao o pagka-Diyos. Klaro kay na sa Juan 1:14 kay kun ang pagkatao ni Kristo maura pod ang pagka-Diyos, di na siya kinahanglan magpakatao, di ba? Na sa Juan 1:1, Diyos si Kristo, Juan 1:1, dayon nagpakatao. Unahimong tao, but pasabot, lahi iyang pagkatao kaysa iyang pagka-Diyos. Kay kung maura ang pagka-Diyos o pagkatao, di na kinahanglan magpagkatao pas Kristo. Di ba? So, kay lahi man ang pagka-Diyos o pagkatao, so, kadtong dunay unod og bukog ni Kristo, mao to iyang pagkatao. Dili ang iyang pagka-Diyos, kay ang pagka-Diyos di na mamatay, di pa na makita. Mao na mga igsoon, touch ko gamay og pagka-Diyos ni Kristo kay naman goy pagkoreksyon, kay atong ipakita ninyo basta sayop gani koreksyonan dayon, parang dili maanad. Mo man gyud ni siya gyud pag-Kristyanismo basta sayop gani mangita gyud tagpaagi nga koreksyonan. Pero kining yukbo diri sa tinugyanan sa karsel ngadto ni Pablo ug ni Silas, dili ni yukbo nga pagpakadiyos kay kung pagpakadiyos pa, trabaho ni Pablo ug ni Silas ang pagbadlong sa maong tinugyanan sa karsel. Wala may pagbadlong nga nahitabo sa ato pa husto nga naa gyud ay yukbo nga para sa mga tao sama sa mga apostol, Asa na mabasa buhat 16:29 ug 30.
ang problema ron mga igsuon, no, sa ako nang giingon ninyo, magpasalamat ta sa giya sa Espiritu Santo. Kay bisan ang mga igsuon na tong nahimulag, naanay alibyo, no? Bisan mga ministro, bisan pagali mga pastor akong nahinabi, muingon na sila ron nga dili na may problema ang paghimog larawan biritas, pero supak lang may gyud pa mi magkatoliko kay kanang inyong pagluhod, pagsimbas mga larawan, gidili na sa tupa kini na lang yung pagsimba o luhod, kinahanglan ni eksplikar na to. Nga dili tanang pagsimba, dili tanang pagyukbo pagpakadiyos. Klaro kini sa Biblia. Kung wala sila kibalo mo nang atong ipadayag distong tulumanon, unsa kay na mga tudling. At usang basahon ning Pilipos 2:29 ug 30, no? Pilipos kapitulo 2 bersikulo 29. Ulahi sana. Unahon sana ito ning 1 Timoteo 6:1. Roma 13:7. Ay, mas nindot pa gyud i-appeal tong sa Genesis. Mga igsoon, kung naamoy King James Version diha o bisag dili King James, tutukin ninyo ng Genesis kapitulo 37. Basahan ninyo. Genesis chapter 37 verse 7 to 9. Genesis chapter 37 verse 7 to 9 sa King James. O bisag sa maayong balita Biblia na ko basahan. Giingon dire. Akong usbo na. Genesis chapter 37 verse 7 to 9 sa maayong balita Biblia, no, nga Bisaya. Cebuano. Sa akong damgo, ang nagsulti ani si Joseph, no, si Jose, dili ning Jose nga inahan sa atong manunubos, kundi katong Jose sa Old Testament, no. Katubang nabaligya dito sa Ehipto, nabaligya siya mga igsuon, no, nakuha ninyo, mao ni siya, niingon si Jose. Sa akong damgo, didto kita sa uma og namugkos sa mga trigo. Unya mitindog ang akong binugkos og gialirungan kini sa inyong binugkos. Og miyukbo sila sa akong binugkos, no? Atong hinahinayon ni kini sang bersikulo 7. Niingon si Jose, iyang giiyabang gi-share, iyang gipaambit iyang damgo ngadto sa iyang mga igsuon. Giingnan niya iyang mga igsuon, didto kuno ta sa uma nato. Didto ta sa atong uma og namugkos og kanabang trigo. Namugkos og mga trigo. Unya mitindog ang akong binugkos og gialirungan kini sa inyong binugkos. Miyukbo sila sa akong binugkos. Sa to pa, ang binugkos sa iyang mga igsuon miyukbo ngadtos binugkos ni Jose. So kung ato ning sabton, mura ba og nagpataas si Jose ani? Kay laliman ka manghud ra gud siya, unya ang iyang binugkos giyukbuan sa binugkos iyang mga igsuon kung but nahon-naon mga maguwang niya. Unya ang sabot ani sa iyang mga igsuon kay nagpalabaw-labaw man nagpataas daw. Niingon diri og sa sumpay giingon diri. Og ang hari miingon, no? Og niingon iyang mga igsuon. O hari ba di ay kanamo? Magmando ba di ay kanamo? Mao ni ang sabot sa iyang mga igsuon nga nasuko iyang mga igsuon ba kay ang iyang damgo mura man og nagpalabaw-labaw noon siya nga manghud ra man siya. Mao ning ingon siyang manghud nga o iyang maguwang. Hari ba di ay kanamo? Magmando ba di ay kanamo? Busa misamot ang ilang pagdumot kaniya tungod sa iyang damgo nga gisugilon niya kanila. Okay, bisag kamo naman siguro mo sabot katong damgo ra to. Pero ang damgo medyo kung atong sabton murag nagpalabaw si Jose ba siyang kaugalingon nga manghud ra man ta siya kay ang iyang binugkos giyukbuan kuno sa mga binugkos iyang mga maguwang. Di ba? Mo ni niingon sila nasuko sila. Unsa may bot pasabot nimo Jose? Mahimo ba kang hari namo? Magmando ba day ka namo? Then aso ning itiwason sa nato nigbasa. Busa misamot ang ilang pagdumot kaniya tungod sa iyang damgo nga gisugilon niya kanila. Sa bersikulo 9 giingon, unya nagdamgo pag-usab si Jose. O gisugilon usab niya kini sa iyang mga igsuon.
Siya miingon, nagdamgo na usab ako. Sa maong damgo nakita ko ang adlaw, ang buwan ug 11 ka bituon nga miyukbo kanako. Nasamot nagyug suko iya mga igsuon ani. Kay sa sumpay sa damgo, sumpay lahi naman pod. Nya giingon diri unya nagdamgo pag-usab si Jose, damgo na po siya. Gisugilon usab niya kini sa iya mga igsuon, siya maingon, nagdamgo na usab ako, sa maong damgo nakita ko ang adlaw, ang buwan ug 11 ka bituon nga miyukbo kanako. Samot nagyug suko iya mga igsuon kay liman ka ag buwan, dahil nag 11 ka bituon miyukbo ni Jose ko no. Damgo ra no ni. Pero naani mensahe mga igsuon kung nakahibalo mo sa istorya ni Jose no sa Old Testament. Kay ang mensahe ani mao man ni katong ilang man guning gibaligya no, basahara gunin yung tibok istorya ni Jose. Nabaligya kay agi silang kasuko ni Jose. Ila unta ning patyon gani unta, wa lang madayon kay ni pugong tungo sa kaigsuon matay. Lisod kay na ato biyan ng igsuon. Ibaligya lang nato na. Namon tuy nakalabay nga paingon sa Ehipto, ilang gibaligya si Jose. Motong naabot sa Ehipto si Jose. Kanya dito sa Ehipto, nahimo ra bang kapatas si Jose sa katong hari sa Ehipto. Mo nang nahimo siya ditong kuan kanang ilado nga tawo. Nahimo siyang dako-dako dito sa Ehipto. Kanya katong niabot tong gutom dito sa ilang lugar ahato ila dapit kanaan ba to na lilimot ko ahato ni ilang lugar. Nga sa dihang niabot tong gutom nangadto sila sa Ehipto kay ang Ehipto ra may nakaipon og pagkaon tungod ni Jose kay katong interpretation gus damgo nga maabot yung tong gutom si Jose manggoy naka-interpret atong damgo sa hari god. O nga moabot ang gutom. Dahil mo to nag-andam sila pagkaon mo na nga ang Ehipto nakaandam og pagkaon. O mo to nga sa dihang naabot ang gutom sa lugar diin asa ang mga igsuon ni Jose, naabot sila sa Ehipto kay mupalit og pagkaon unsa may ilang gibuhat, di ba giyukbuan nila si Jose. Basahan ninyo ng Biblia god mga igsoon nga kini damgura ni kining gibasa nato sa Genesis 37, 7 nga tus 9 nga damgura ni nga miyukbo kuno mga binugkos ni sa iyang mga igsoon nga tus binugkos niya. Kunya lain na pong damgo ang buwan ug ang 11 ka bituon miyukbo gihapon ni Jose na gyud. Dili lang kay binugkos. Ang mensahe aning damgo mga igsoon mao man tong nahitabo gyud dito sa Ehipto. Nga sa pag-abot nila sa Ehipto kay mupalit lagi silang pagkaon primero pa sila kailam gali ato. Ila biyang giyukbuan si Jose. Parang pagpakita nga nagpaubos sila, nitahod sila. Nakaroon mga igsoon, mangutana ko ninyo, inyo bang nahiling sa Hebro kining pulong yukbo diri kining sa Genesis 37? Genesis 37 bersikulo 7 ug 9 nga kining giingon diri ba? Unya mitindog ang akong binugkos o gialirungan kini sa inyong binugkos. Og miyukbo sila sa akong binugkos. Kini bang pulong yukbo diri? Inyo ba ning nahiling sa Hebro? Unsa ning word sa Hebro? Ang word ani sa Hebro, syakah. Syakah. Miyukbo o syakah no sa Hebro. Ang literal gyud nga buot pasabot ana, worship. No kanang syakah nga Hebro. Sa ato pa ang giingon diri kung atong hubaro ning yukbo sa literal gyud nga pagkahubad sa in English unya mitindog ang akong binugkos o gialirungan kini sa inyong binugkos og miyukbo sa to pa sa Hebro syakah buot pasabot worship o sa ato nang hubad pod binisaya misimba sila kanako. Unya, mga igsoon, kining simba diri o worship, dili ni simba nga katong latriya nga iya lamang sa Dios kundi mo ni atong ebidensya nga kana dayang simba o yukbo. Dili day kay usara ang kahulugan ana. Parehas ni atong nahitabo ni Nabucodonosor sa diyang gisimba niya sa Daniel. Kato dili to simba nga pagpakadios. Kay kung basahon natos unahan, wala man magtuos Nabucodonosor nga Dios si Daniel. Pero iyang gisimbas Daniel. Mo na ang Katoliko nga theology moingon dayon nga ilahi nato ni but pasabot aning simba diri. Mo ni dulya.
Veneration, tahod, dili simba nga pagpagka-Dios. Wala man na sa pagtulunan sa mga Protestante. Wala man na pagtulunan sa mga saksi ni Jehova o Iglesia ni Cristo mo nang malibog sila sa Katoliko. Pero ang Katoliko nga mga teologyan magtutudlo di malibog ana mo nang dili gud mobiya na sila sa pagkakatoliko. Ako sa una mobiya unta ako sa pagkakatoliko kay natakdan lagi wa pa man ko kahibaluan Pero sa dihang pagkahibalo na nako kasabot nako ay nana di na dili din na idolatry ng yukbo sa Katoliko tubangan sa mga santos bisan paglarawan. So mo na mga igsoon nga kanang simba diha, no? Sa Exodo 37:7 nga 9 dili na simba nga latria, ambot pasabot nga simba para sa Dios kundi giterminuhan nato na og dulya, ambot pasabot veneration. Sa to pa dili tanang simba o yukbo pagpaka-Dios. Kinahanglan para sa yuntun-an mo na ang Katoliko nag-imbento og termino kini kay dili man ni Dios nganlan na to ni Kuan o Grego og dulya. Yukbo nga para sa mga taong balaan o taong mayog panag-ingnan. Pero kang Santa Maria kay nanay man nato, so atong itaas gamay. Nganlan na to hyperdulya. Nitaas lang sa dulya, pero dili makatupong sa yukbo nga para sa Dios kanang latria kay sa Dios ra gyud na. So wala ikuan, no? So sa pangutana nga inbento man na ang kuno nako nga inbintos Katoliko na mga termino dili man po daotan mag-inbento og termino kay dili man ang termino nga mo'y nakapatungha sa butang ginganlan kay namang koy uban nga sama na inyong Trinity Veritas diya naman sa ikaupat nga siglo ni tumaw ng Trinity ni kisa to Tertullian ba do atong dawato na nakalimot ko mao ba na inbento ras tao ng termino pero dili ang termino mo'y nakapatungha sa butang gihinganlan. Awahiran ang termino parehas na sa bata. Dili ang ngalan sa bata mo'y nakapatungha sa bata. Nauna ang bata ay ang ngalan. Dili kay pagtungha sa ngalan mo pa'y pagtungha sa bata. Di ba mga igsoon mo man na? Mo po ni kining dulya, hyperdulya o latria, inbento rin ng termino awahiran na. Pero ang gihinganlan ana na sa Biblia. Kana di ang yukbo. Kanang yukbo. Kanang yukbo nga para sa Dios latria dugay naman na kanang syaka syaka nga nagpunting sa Dios simba nga para sa Dios mo manay latria then kanang yukbo para sa tao sama atong yukbo sa tinugyanan sa karsel ngadto ni Pablo og ni Silas nga ginganlan na tugdulya naa man sa Biblia. Ang gihinganlan sa moong mga invento nga mga litra naa sa Biblia, ang termino ra mo'y giinbento. Sa ako nang giingon, dili dautan ang pag-invento. Pero sa aning radio station nga itong gigamit, invento manig tao. Dautan ba dahil ni? Dili tanang inventos tao dautan. Okay, nahinom do para sa anang Catholic. Ang komentaryo ni Reverend Edward Taylor, sa gihimo ni Obispo Ignacio ni adtong 107 to 110 AD, ang iglesyang gitukod ni Kristo gihinganlan niya og Katolika. Gani sa akong research, posible gali nga dili si Obispo Ignacio mo'y nakaunaan ng termino nga Katolik. Galing sa nabasa ni Edward Taylor katurang sinulat ni Obispo Ignacio. Unang nakaingon siya nga, si Obispo Ignacio may nag-una aning terminong Katoliko. Siya may nag-invento aning pulong Katoliko. Granting sakto si Edward Taylor. Iyatong personal kuanto niya. Kanang analysis sa pagbasa niya sa history. Unang naingon siya nga, si Obispo Ignacio may nag-invento aning terminong Katoliko. Pero ang pangutana, atong gidawat na, dautan ba ang gihimo ni Obispo Ignacio nga iyang giinbento ng terminong Katoliko? No? Granting nga siya ga-invento ana. Moingon man din sila, dito na ni Ignacio nagsugod ng Iglesia Katolika kay siya may nag-imbento anang ngalan. Buot ba ipasabot nga ang ngalan may nakapatungha sa pundok ng Katoliko? Dili binuang na. Sin pagbata may mga istoryahon na.
nga ang terminong Katoliko may nakapatungha as pundok ng Katoliko, mahimong nawahi ang ngalan. Pero naa na ang pundok, kayo sa man ng Iglesia Katolika, pundok man na sa tinuhuan. Gihinganlan og termino ni Obispo Ignacio, buot ba ipasabot nga sa paghingalan ni inig Katoliko, dinha pa natungha ang pagkagrupo, pagkapundok ng Katoliko, dili oy. Dili ang ngalan mo yung nakapatungha sa butang gihinganlan. Mausab ka na mga termino gali nga latria, hyperdulia o latria, mahimong awahin na imbento atong ang kunon, pero daotan ba mag-imbento ta na? Nga ang gipasabot na aman sulod sa Biblia. Mga igsoon, ato pag yun himuan o kining laing edisyon, no? Kay daghan pang tekstuwa na akong mabasa. Wa na tayo igong panahon. Kini na lang sa 1 Samuel 28:14 mo akong basahon. Nga yukbo nga giklaro gyud nga yukbo nga nagpasabot lag pagtahod, no? 1 Samuel 28:14 ako ning basahon. 1 Samuel 28:14 mao ni atong mabasa, no, sa maayong balita Biblia. Og si Saul nakasabot nga kadto mao si Samuel. Og mitikubo siya og miyukbo agig pagtahod. O na lagi yukbo nga pagtahod lang, dili yukbo nga pagpakadiyos, lahi nang yukbo nga pagpakadiyos. Mga igsoon, wala na dayong panahon at angin ninyo ang sumpay ani, no? Ato gining detalihon kay pagkadaghan pang bersikulo diri sa Biblia na gali yukbo sa pakigdait, no? O lahi na. So nahinumdum ko sa tekstos Biblia nga tungod sa kakulang sa kahibalon nga bihag kamo o nang anod kamo. Okay, kung gamay ra gali, hiktin gani, limitado gali atong sabot anang yukbo, mao nang matintal gyud tagbiya as Katoliko, maanod gyud tas mga lain-laing pundok. Pero kung sakto tag foundation unsa nang yukbo, uy, ang yukbo dili ra man di ay pagpakadiyos, naman di yukbo nga ubos-ubos lang nga para sa mga santos, mga maayog panig-ingnan, mga bayanis pagtuo na man sa Biblia. So di tambiyas Katoliko kay reasonable man di nang Katoliko, wa man di nagkapataka og pagtudlo. Dili man di tupong kanang yukbo sumalas pagtulunan sa Katoliko na pag-referensya sa Biblia nga makasuportar. Mga igsoon sang lituan naman daigong panahon, sa gihapon sa maslandan, kina lamang inyong ubos nga alagad sa maong tulumanon, sa tulumanon ng kahayag sa pagtuong Katoliko. Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, uban sa akong mga higala sa technical side Danny Luod ug Tax Ilumba. Hangtod sunod Domingo pohon, Happy Corpus Christi o kapistahan sa lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.